Pero milagro sa tong buwaka kay di. Di siya ginangkuhan. Bisa ba, di ba ko nilagan ko ito ng gilisan? Yan na, daw suro-suro yung karbunan, yan na. Minawang, di mga daw. Di mga hog. Mga daon-daon. Mga daon na. Huwag kay kulaw. Nilapitan ng motor, di na ngay kumpiyansahan, kaya na bata ng gitaguan, di Elisio si Mini. Buka daw ikita, buka daw diyan tegas, nagpungko, tumuas tegas. Nang ikita daw, pero magnara, gingat to nila, yayo, nagdiyang inahan, nagdiyang amahan, nindagan. Ito tayo, sa liban. Sa liban, dyan, pag hawid pa, laban ng kisgana, kabinte, kwas pare, naulian. Yun, ganyan, napita, babaw. Hindi maglakaw ah. Ano, nagnaas tegas, punuan ng sandig. Ano, nabuhay ko ito si kaon. Di ba nabot-bot na ang istorya? Mga manggaling na diyang magbuwa nga ng ubos. Patay na ron tayo. Patay na. Ay, kasgana, ay, mamaa. Saniban lagi tos. Siya yung lagi siyang ama nga, dako man tong tao, paghawid pa niya nagkudod. Abangan ito nagpagod. Kasi kung ito tayo, away kaon. Nagkulukas gan sila Bawo, kaon. ano to? Samantana sa pagkamulian, no? Ang gusto kay Bawo, sila gibuhat. Tuo, mo ganun na. Tuo, kadlaw ng kato. Nakatong sa eh. Bawo, isa ko. Kaya Kada na sanig sa mga kanto. Lupi na ihi, uy. Vlog na nila ron. Saliban ko na dani na. Huwag na naman sa adoy. Ako ni hawid. Da. Gudod ko ni si adoy gisipan ang balintong. Pero ang itambaw na, di mo panghambog. Agi sa rinula, agi sabong hiyang oo. Naligos ihi, nagtay. Yung ako ni, sabi ka ihi. Nagpasabon nga ka rin kanto sa banika, mahadlos nag-ihi. Hadlok makanso. Ihi na lang sa kapasab na. At saniban ko to siya. Ang gina, di ka ni ka maka-recover. Ligo ko kag ihi. Adaw paduhan ang engkanto nga maduhan nimo kay ligoon ka nag ihi. Wak naman ko. Ano? Tinod na engkanto tayo no nga. Ano man natin, musan ni mas tao. Bawa. Kana mga karang tao. Mga ngay kuno na, angay ba? Mga lagi. Pangasaon ka kay kuno tao ta, di man kuno tao magdede kamay. Saba ming. Ano ba Ano pagka ba? tabang pagkagistorya? Ano ba mga engkanto? Nahapag na ba? Wala mahadlok na mga mulikay nag mga hugaw kay ang tanang makaon ko nimo makaon na nimo mahadlok na sila. Mas luto gamno sa atin na. Ang mga parting mga hugaw. Kisi-kisi mas kanan sa bunga gi. Saro ka grinulan na ihi. Total lingko na tayo. Naulian. Ulian. Naligo. Ano balik tong panuay. One year ni tamoda na. Ihi. Yawa ang engkanto, lain klase ning yawa. Lain po na engkanto kay lain po na matawhan at pwede ning kalibutan na ba? Kalibutan na ba? Ibig sabihin buhol pa datot, karba na ng engkanto. Pwede mas mga dagkong nga nakitan, mga dagkong mundo na. Ano hindi? Ano may duwindi sa bahay, di man nilabot natin duwindi. Ba nilabot? Gamay na duwindi. Nahihimo sa imong naong. Hawad di mo dyan nagkaroon ng kasgana dyan. Madyo ka na eh, kanana ako sa ihi. Ha? Hilom sa ihi. Hilom. Ako ito ka vlog. Aba mo ka? Kasi na ka. Hindi man abot-bot na naman eh, bot-bot. Tanah na di mo na sinunod na istorya. Sa iba nga, labi mo yung kasgana. Muna na magbato. Tambo na na, minsan, pag minsan niya, wala man. Ah, Vlog ka na nga. ang vlog mo na tinuod mo na. Hmm? Tinuod mo na, ano makita mo talaga, tinuod mo na. Bisan iba niya. Mami! Muna, kamo, ini. Yan na, daw suro-suro yung karbunan, yan na. Minawang, di mga daw. Di mga hog. Mga daon-daon. Mga daon na. Huwag kay kulaw. Day. Mga engkanto na mo dyan. Ikaw, Day. Hmm? Kini nga nagsantil mo, dito ko mutuo niya. Gisako na ito sa una. Ano nag-iaw? Masa di lasay? Sigaw ang imong dama kagsako. At sa itong isu, nagsako ba? Di ka kasud. Nagpilit sa bungbon sa bahay may tao. Mura man ka na ko sila paslahit nga na ba? Ang kilid maga. Kakilid ikaw, mura na ka. Mura ba nila? Gidaw nila ano po nilit-lit nga na ba? Puwa green nandiyan. Dalawa, harap puti ah. Ano sa na umargo, lingin. Wa pod, mura naman paslayit pa ganing igo sa bungbong way kinabuhi. Ora naghangin. Vlog Hangin ni. ang pagsiga. Kadi man maan hapos. Kaya di mo mag-isod sa sako, manigigin mo madapag uli. Di Wala, ta man bila to, wala, dasag sako wala dana, man. ilalo ilalula ba? Naman naman ko na naghikog dana. May kuan, wa may. Wala na naman kay naghikog da sa boss ilalula tay. Ha? May naghikog. Pati nagukab. Naghikog da banda na magsige sa tail mo. Kaniadto na to naghikog. Ah, lagi, dyan ni magsige sa gabi to nang mag-101. Karon na ron siya kan nga. Wa na dogay na. Gisod ta tag sako. Sud sako wa man masud. Nagpawag man. Pag sud pa sako ang ilambot-lambot ang sako kay basig naa wa man musiga. Pawag man Pero naman. dani pagbalik ni tatay niya dani diha na pud. Nauli sa baygi kon sa gi gi. Kon nagsiga na pud nga lang na pud tay. Butang gibalik ang nagidan ag silhig. Pagbalik wa nang hiyapas ang siling no. Mano to diha. Ito sige tug santil mo diha. So ang tawa day nga maglikag mo santil mo tay. Ambot lang ka ha. Di ba ka siguro? Naman ka kita. Nala ka mo di mo magsuli-suli na sa kahoy doy kusog manago. Taguan mo des kung nasa kahoy na. Kamaw ni. Patinugas ag iring ate mi. Hindi ako nung gara. Ah, Kag ihi kag na. sige ron ming. Minggan asag sili ming. Labaw nas bidita, labaw nas bidita na. Ngihi, di ba pas pindita na ngihi. Labaw na man makanaka ni mo tanan diha na ani sino. Sino na naging mag-ihin ang labang hugawa. Hawa. Ya ka na mga impakto mga yawa kay hugawa man na diha. Mga impakto. Inur man na kay sa una sumuhag kami. Nakita si Dino mumuhag mibutsukan nga. Aga mga asin gisabog na sangas dakit. Pagbalik pa naman ak-ak ang sangas dakit. Isa to pa kaya magkantong hadlog ng asin. Agihi pa ka ha. Nga parat na itong hugawa. Mga jatot di ay, ako na, hindi na handog nagihi. Asa? Ang ang tagarinola. Ayun o lagi. Di sa patong hitay mo. Si Terry ingon di daw na normal nga sakit binuang daw na sa tao. Binang sa tao ang sakit sa kasing-kasing. Ayun ba sa tao? Di di kuan lang ko na siya gibinuangan ko no sa tao. Gi gi gibarang murag binuan Nga na. na siguro. Nga may may makapasakit na po yung pasakit na tao po maghatag po ng sakit. Yung tao na ang pinaghatag ng sakit. Na din dyan sa dinunong nga na tay. Oh, barang-barang yan. Sa Ano, ka makatino di dyan ang barang kasi ako gibarang na niyang gams. Ambot lang ka ha. Isa pa po isa ni wa man na naman naman dita. Isa man ang viewer sa ningan. Kuan Bisaya ako naman kanang baliha. Mutuo na mga binisaya. Po siguro na ang mga barang-barang. Pero kasagaran mo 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 pa tambag mga nga na Bisaya mamatay man hinuon. Mga mo dyan ang doktor. Ito, Pwede, ako Bisaya, pwede. pero Pa-doktor Hindi ka. na sa badas doktor, mo yun ka nga. Ano Bisaya. Kada ni nga mo doon man sa kong Bisaya dani kay grabe Ito na man ko doktor. kay Sirina diya ngano man na bi. Pirahan ako. Sirina na lang siya. Ano man din. Wala magarang giganag doktor nga mamatay na. O katos man. Mo sa may ang itambaw ni siya. Buwak lang sa karot. Buwak sa karotsi. Gingnan na si Zawan ni pakanala man ang Minzo. Tay, sa kasimana tani. Ano to ah? Pagtabang na dani, pagkagabi nagdamgo ko nga si Lina, giyawa nagbuwak na puti. Nagkabi kas langit ba? Gulita, patay si Lina. Diyan pagkabuntag nila gitabang, di ba? Gitabang nila, gilisan na nila, gilisan na linggo. Gilisan na makita. Gilak na kay Juan, yating Kanyang pinaw na. pinaw na, diyan ang masyang, tambalan. Dagan ko dito sa babaw ng tabawan. Diyan mayoyo, garden. Kung yun, patay si Lina yun. Ano man? Matay pa yun ito gitabang, ang damgo, gusto ko gabi nga. Iwan buwak ng puti. Patay dun. Di wala nagbuwak na pagkas maningal dumdam ko dito. Hindi mas, yoyo. Na, ay karutsi, pagtanaw pa na kay buwak sa kursi, mauman. Mauman yung buwak ka. Mo nagdako nga rin. Ang gida nga rin, pagdala nga rin, kaya kulita. Ang gimuwan to kami sa purami kadto nagsimong singgit ko sa purami Wala, kaya painom na liya ulit ka, basta mulungin sila, dahil naga. Sinungingan Tinga ba? na. Tinga. Terus gino, Pero tayo katong ag katong buwak na dito yung mga star daghan. Tapos Kita dyan. mis purami. Ag ag Pati katong mga mga daghan kita. ni mga star na. Mana yung malagro. Nani dyan ka. Oh, Abdul. na nga pwede lagi nang kuan, pwede lagi nang pwede lagi nang bal na bal manang buwak ka kalatutsi. Do tambo de kuno na tay. Ah. Search man na. Matay nga naka kalatutsi tambo jud kuno. Dia dyan gidangkuhan. Bisa ba, di ba dagan ko dyan ng gilisan? Pagkakaroon sa tong buwaka kay di ba tayo na kay adalo Ah. di naman natin mention nay pag nay mong patagaan na tong buwaka kay painon kay himat dyan ha. Di natin mention dito kay tanta. Arin tira pud namo. Ang pagumangkon god. Anja, kuan gaya kasakit ba dalo man mention di bawal nang mention tagtawo. Nagkasakit grabe na anja ning sa te painon karatot Ang puti edad wa man anak, tuo. Ako pa nagdangat to. Anja, gisabit na itinuro na no. At pinutdan niya sa katong kalatot lagi nga kuan. Pila na ka buwan gikas paglabog nimo Eh, na? nagputol ko itong Marso pa. Ah, Marso. Marso nung giputol. Dating init ba kakado? Ilabog ni nanay dito sa Hunyo na, Diabas. hunyo na siguro to na. Di, Mayo. Ha? Mayo na Marso, tayo. Abril, Mayo. Mayo man nila Nasangat sa kahoy ba? Nasangat nga. Nasangat ragsangan sa katong kinuhaan ko sa katong para ihatag ito sa katong namatay na raba katong masakiton. Kaya paano naging katay wa kay wa man mo tuo lagi sila kalatot nga nakaluwas. Nilamanggit sa nagsamok. Ah. Ag kuan na katong Kampira. pinugdang nanay nga gikuha lagi nga iport ko sa nagkuha kay hatag yan mabuhi lagi itong hatagan. Ag pinutdan daga namuwak na no. Pagka Mayo lagi, pag suli na mo dito dahang buwak gihapon, na mamatay ka itong putol. Sira di ba yung nang marag ang balibo ag Pero nangasaningit sa kanang dahang mangkos ka ng mas, niya kanang marag lubi-lubi nga. nasalingit tagsa nga pero ag Nasalingit. kalatot nga wanay puno ang katong Dugay, pili ano, man nang, mamatay to, nang ganun ka kabuwak. grabe ka dyan pamuwak. Namuwak sila, wala mo kaduta. Nasalingit ras mga pagkahoy. So, ba't ka sa pagkatutay, mabuhin na kung mga tahatag ninyo So, pa. siguro, Makamahay. iyang ang sa adi ko na na, tong kay, ito, papira ko Cebu. Naging nandun ka, ikaw nagda. Oh. Nagkaba man, ang mga ng istoryahan, mahal na to sila. Ha? Ha? Ladudo, nagkatong. Pero adit mo ina. Wa lagi, diyang gitsa. Mutuda na. Ah, mga to si Zah, guys, imbis mabuhi pa na to si Zah, kay hirap di ko anan sa gigamhan ba sa kalatutsi, pero wa manim na. Mo to nabuhi dito tayo, ipatanaw kasi nga na dagag buwak na, gasa maning buwak na. Eh. Pagbalik lagi na mo, Marso. Ako di ko buwak. Di, paglubong na. Ah, gani. Paglubong na rin sila nangato sila mga sanga. Gihatag to nimong sanga wa na. Nangatag ni. Pero di gyapon na magahom kay kawi gamhan Si dali. Gabriel, nagtanong ko si Gabriel sa kano, ako mabuhi. Wa na nga buhay ang gidaway. Ha? Wa na nga buhay, ang kalulit ang kita na na, na nabuhi. Ano nga, man, nabuhi diha. Pwede na nagatangim na nay, ikaw na buwak pud mo. Wala mo, mo. Grabe bitaw na guys, si tatay magkasakit tar kanara isang kuwaon. Nga. Di kitingala na kayo. Agka to kasi kami si nanay. Nangila ka sa nalpo sa gurag to kay kuha lagi mo ni kakay. Kato na nga Miss Mari wa ka Wa ko ni buwak. Wa ka sa bitaw. Wa na may tulo ka buok. Susuwad sa buwak kay mga ag mga kuha na nangingana ra na marod pero pagkatong nanay ni sa tay naadto kuno. Akato na kakadadto si nanay. Si nanay di ka mo di ka mo. Mayo man to pag ninyo man sa mo di putos. Di din to si buo Durog sukas arto Pag uli nang nanay dani nagbitbit na galatod di sa kanja kuha nga gahapon di tumiwa gatud. Diha. Kamura gatud. Na kanon ko ante wala. Naman siguro. Kaya po, naragaranan na, di, di buhi pag mga lulo na. Ay no, Ila nang tiram na sa iba no lagi nang durog sila. si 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 Taiwan na yung lulo may nagpato tumanding. Ginoo gatud. Ano, okay, pagi lamang yan na.